and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Anak, magdos ka na. Patod mo si Rinan ang amahan sa mag-isabak. Apakuta na, maukini. Muto ka niya si Rinan, nga siya ang amahan ng bata karon ngayon mag-isabak. Junice. Manuel, Mo ka na karon ang angay mo hinuktukan pag-ayo, Junice. Kitaas nga mga adlaw ug buwan nga nawa kaniya. Ug mo'y gikauban mo mga taong pugante o kriminal. Busa ako pa ikaw, ayaw na dayon pakita si Bubana. Pangitaan daw nagpaagi kung unsaon siya sa pagsulti nga buhi ka ug mapdos nga siya ang amahan. Ug wa ka mahilabti sa mga taong kriminal. ang tinuod pa, Manuel. Mausap ka na hinungdan nga. Nga wa dayon ko magpakita na si Nana. Kay gusto ko nga maguna-una kung unsaon siya sa pagsulti nga dili siya mahinganga sa tumang kahikurat nga mapdos na ko nga nahimuwag niya sa taas nga mga adlaw ug buwan. Nasayod ka na ba nga nagkabali karon si Rinan o katong Christy? Opa, gisultihan ko ni Tia Pane. Apan wa kayo ko mabalakabahin anang ilang panagbalik. Tugod kinasayod ko nga ako gyud ang piliun sa akong bana kung mapakita ko niya. Ang paahin lang ining akong gista pa karon ng akong gikabalakan. Basin aduna niya mga pagduda nga moturok sa iyang kaisipan nga dili siya ang amahan ini. Hain si Sir mo, Manuel. Ay, payatuloy ko na siya, kiriot, madam. Bahin tingali sa inyong negosyo. Sortihi ko sa tinuod. Unsa man, tinuod pa. Nga buhi gyud ang among anak nga si Judith. Ako noon, madam, ako noon. Di ko maingon nga buhi, o dili ba? Kay, wa pa man sa jud ko makakita sa personal ni Dionis kabuhi. Pero sa akong tanaw, sa igsuon ni Sir Manuel nga si Madam Bane, mura man sa mong nagsulti siya sa tinuod. Di, manak ka kumidyahang butanga god. Kung tinuod man gani nga buhi si Judith, gusto ko siyang makita kanor. Gimingaw na kay ko sa akong anak. Kining, madam, ayaw lang sa panganduyan ng butanga, madam, ha? Ano sa panganduyan ng butanga? Kung tinuod man gani nga buhis, Dionis, relax lang sa ka, madam, ha? Relax lang sa ka diha. Ayaw lang sa tanaw niya. Ipasik at takihon ka na sa diha. Itaki kung gani nga nasayod lang nga buhis siya. Unsa nagka, kung imo na yun siyang makita, kuya, og madidbol ka na hinuon si Bakulang. No, dili na ka na mahitabo, Kanor. Nakalitan lang ko atong hikayon na sa pagsulti ni Sister Vani nga buhi si Junice. Kay nagtuo naman gud kami. Nagtuo na kita nga patay na siya. Pero karon, kung magpakita na ako ang akong anak, makapasalig na ko nga dili na ko maunsa, Kanor. Dili na, Kanor. Mao ba, honey? Ani. Ambot na unsa ko eh. Bisig nakabuhi na ko po nga di na ko mapakita ka Papa Paulo. Pero di man ko may mutang maguna-una. Nga akong amahan, way mayong buot na ko. Ang tinuodan, managsama tagibati. Ako gimingaw sabi ako ni Daddy Rafael. Nasayod ko nga naghandom sa siya na ako karong gabi una.
Apan di ko lang gid madawat nga musupak siya sa tong relasyon. Mahal kay ta ka. Busa dikit ko musugot nga dunay tao nga mupapag sa tong pagminalay. Sir Paulo. Sir, katuog na hoy. Tuong gabi na ba ya? Una na lang katog, Petra. Ug susihang na kong gate kung nasirad ang bagtarong. Basin og may mga dautan nga taong magkasuod. Ay, human na, sir. Human na. Sirado na ang dakong gate. Ay. Ay, sir. Kalawom sa panghupaw. Si Dudong Rinan sa bang imong gihuna-huna, sir, no? Naguna-huna ko kang rinan. Dalage. Apan Petra, ling higayuna. May laing tao nga kalit misantop sa kong kaisipan. Ang tao nga mahal ko sab, madugay nang nawa ka na ko sa mga batanon pa kami. Uy. Hula. Kinsa man, Sir Paulo? Ha? Ang bugtong kong igsuon nga babae, nga milayas padung sa Manila, nga si Marita. Kumusta na ka siya karon? Buhi pa ba ka ang akong igsuon? Kumusta naman kaharod si Corazon dito sa ospital? Ay, okay naman siya, sir. Hmm? Siya man gani, nagsugo na ako nga papahulio na lang ko. Kay mag-ilis, nga di ka na lang pabuton. Kay okay na kuno siya, sir. Okay na kuno. Gawas na kuno siya ugma sa ospital, sir. Ay, salamat kung mao ka na. May isulti ko nimo. Abi nimo, malipayon kay ko. Tungod kay puhi gid si Janice. O personal ko gid siya nga nakita kagabi ikanor. O siya, sir! Oh, Tinood yun na hindi kong buhay stationist, Sir Manuel! Mao pa day, sir! Hala, uy! Pagkawagin ako magdawang nga buhi day siya, sir! Ug wa maun sayang ang pagkabay sa mga taong dautan nga bidagit niya! Wa maun sayang ang pagkabay! bisan kinsa ang masayod sa kaagi ni Janice di gyud makatuo. Apan mao ka na ang buhing matuod kanor. Wa inetabo sa pagkababae ni Janice sa midagit kaniya. Mas mahinuon, uy, nga buhi day siya! Aron malipay na si Madam Corazon. Pero sir, kining, sir, dili ka atakihon ug usab si Madam Corazon kung personal na niya nga makita nga dakong buhi ang iyang anak. Ha, Sir Manuel? Mao ba di ay, dahil Junice? O tiya, unya na lang kuno ko mapakita ni mama. Humaniya kini may nahinay sa pagpasapot. Mas maayo kuno nga dili makalitan si mama ini kakita niya nako. Husto sab. Mas maayo nga ingon ana ang buhaton. Sultihan unang daan si Corazon ni Papa nimo una ka magpakita kaniya. Og day, si Rinan ang imong bana. Kanus ka man magpakita niya. Maunya ka na ang sunod kong buhaton tiya. Human ko unya makita og magako si Mama Corazon. Si Rinan ang sunod kong pakikitaan. Pero, tiya, naglipog ko. Unsaan ko kawa sa pagpatuo si Rinan nga siya ang amahanin ng akong kisabak. Kung pananglit, bation siya og pagduda. Nga dili siya mo'y amahanin ng bata karon nga niya sa akong tiyan, tiya. Kanagi kapalakan ko pag-ayo, tiya ba ni? Mau ba si Rafael? Gimingog ka sa mga anak? Dario. Gimingaw ko ni Christy. Kumusta na ka siya karon? Malipayon ba ka siya uban ni Antong Rinan? Duhari ko'y paing na to, sir. Oh. Kung wa to siya ron malipay sa iyang nibutangan, sir. Anong kuwal gitu, sir? Kay naaragyod anang duhag, sir. Kung wa malipay, nag-goal. Dario! Sir. Ayaw ko no apilig hinanggaw kining atong palagsulti. Mahimo ba?
Bitaw sir, kuan mo. May sab nang mga bijap sa tagamay sir kay bati man sa nang mag-uol ka niya. Ako mag-uol sab. Ha? Mga bijap si ko gamay sir kay kumidyan ti manggod ko. Mao ba? Oh. Komedyante ka na Dario. O sir kumidyante ko noon sa. Wala ka makabantay nga kumidyante ko sir. Wa gyud. Agoy. Kay sukad. Wa pa gyud ko magkatawan nimo Dario. Oh, kung mao na sir, kung kita na gani ang magkatubang sir ha. Pugsa imong kagalingon nga magkatawa ka sir. Kay kumidyante ko. Komedyante. Di ka komedyante Dario. Kumidyante lagi ko sir. Kumidyante ko. Dili ka komedyante. Kumidyante lagi ko sir. Ito, ito ko sir. Kumidyante lagi ko. Hilom. May pagbiyaan ka. Sir! Wa kay lamig nga kay istorya. Sir, kumidyante. Ulos ka lang ginanggaw. Kumidyante ko sir. Luloy ka sir. Bidag ini sir. Rapiloy. Di ko siya to kumidyante ko na. Sagdi lang. May adlaw lagi hapon si Rafael. Kamutukan ako. Kumidyante ko. May adlaw na sir. Mao ba dayhan? Nagatultol ka sa maong probinsya nga gipuy-an sa maong tiguang nga manghihilot nga giingon ni Day Laura? Oh, Ohan. Tuon kay may kauban ko sa among basketball team nga taga diha. Nakaduha man kay ko kaduha diha og basket. Duha na kigayon. Natuto nga fiesta. Nya gimbitar mi og usa ka duha sa basket. Mas may hinuon nga nakaadto ka diyan ng dapita. Anong diretsyo na lang ta? Kay matud pa ni Laura, ilado ko no diha ang maong tiguang babae nga manghihilot. Nagtuog gid ko nga hiwi ko og matrisan, mga dugay kong nasudlan sa imong binhi. Okay. Madiretso ta dito. Aron dita magabiyaan sa ato niyang pagbalik sa syudad. Nabayran na nato ang tanang mga bayranan ng ospital. Busa pangandam ko rason kay karong humano paniod to manggawas sa kita din eh. Salamat in taon. Kay musamot baya ko kaluya din hioy sa ospital, Manuel. Mas gusto ko nga makagawas na dayon. Ayaw ka bala ka, makagawas sa ragi karong adlaw. Manuel, si Jonis ba? Unsa man? Tinuod pa gyud. Tinuod pa gyud nga dako siyang buhi. Ha? Ay, oy niya na nato iskutan ang bahin kay Jonis. Kay basin unya og atakiyon ka na sabon. Basta kay nalipay kay ko korason. Nalipay kay ko. Kaya nga naman lagi, buhi ba ang akong anak? Nakita mo na ba siya, Manuel? Tubag kakod-kukod. Ay, unya na lang lagi. Unya ta na lang kasultihan bahin kay Jonis. Kay basin lagi og atakiyon ka na sabon niya. Basta kay nalipay lang gyud ko. Kung mao ka na, buhi. Ha? Buhi ba siya, Manuel? Og nagkita na kamo? Manuel, hain. Hain si Jonis. Gusto ko na nga makakita ako sa atong anak. Hain siya, Manuel. Hain si Jonis. Unsa? Iya. Tinuod ka? Ibaw ka na, madam. Grabe ka hiwi o kausos ang imong matres. Mong gawa ka yun magsabak. Pero kung mahilot o mapahilo na ko na sa hustong lugar ang imong matres, sigurado ko nga magsabak ka na yun. Oh, unsa? Hanin ka ba ka? Magsabak kiday ko. Magkahatag kiday ko ni mo ganak, honey. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!